Nindot kaayo nga pahinomdom ug angay gid natong hinomdoman mga igsuon nga kitang tanan di ay tungod sa bunyag nahimo tang anak sa Dios. Mura malamugwa. Di mo mura magway reaction. Bahala mo diya. Anak na ta sa Dios. Dili ta anak na lang sa tawhanong ginikanan. Ang akong papagmama, si Sibero o si Valeriana, dili na sila maoy akong ginikanan lang. Pagbunyag nako, nahimo dayon kong anak sa Dios. Lingay mong tupad. Ingna anak ka sa Dios. Kanang mga libakira, anak na sa Dios. Kanang nangawat sa flood control o uban pang budget, anak na sila sa Dios kung nabunyagan na sila. Kanang mga nagsigig suyop, basta nabunyagan lang na sila, anak na sila sa Dios. Kanang mga prostitutes, mga kawatan, mga mangingilad, basta nabunyagan lang na sila, anak sila sa Dios. Ikaw niya pa ang wa mabunyagi, gitawag silang katauhan sa Dios. So sa katauhan sa Dios, naay anak sa Dios, naasay bisita sa Dios. Gilingay mong tupad, ignaon sa man ka, anak o katauhan sa Dios. Na. Pero pinangga gyapos Ginoo ang iyang katauhan, pero dunay lahi nga gisulti siya sa iyang anak nga iya sang gibuhat ni Kristo. Unsa may iyang gisulti? Nga kini mao ang pinangga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayo. So pagbunyag sa day nato mga igsuon, nakalipay ta sa Ginoo. Nalipay ang Ginoo nato. Hilingay mong tupad ina kanang naong nimo nakalipay pa nas Ginoo. Pangutan-a ba ina kanang naong nimo binunyagan man gyud ka nakalipay pa kas Ginoo. Kay pagbunyag nato nahimot ang anak, pinanggang anak, nakalipay pa gyud. Pastang ninduta di ay no. Pero daghan kay karon di na makalipay apil ng mga pari, hastang mga madre. Kanang tanan ron nga nagsigig simba diha sa Misa Santo Niño, apil na sa ning misaha dinhi. Ubay-ubay ani, wa na makalipay sa Ginoo. No? Ilhan man na nimong mga tao nga nakalipay sa Ginoo. Ngano man, malipayon sad na sila. Unya makalipay sad na sila sa ilang isig ka tao. Nya kana mga taong binunyagan nga wa na makalipay sa Ginoo, ang mga naong sad ana di sad malipayon. Nya ang mga tao sang duol silang kinabuhi, di na sad malipayon. Kumusta man mo sa akong presensya dinhi, nalipay mo? Unsa may timaan nga nalipay mo? Na, di ba? Jutay kayo ang nitubag. Ngano man, mga kamo manggod dili na mo makalipay sa Ginoo. Mopalit yung slat aron nga makalipay mo nako, makalipay sad mo sa atong isig ka tao. Na palit yung slat. Pila naman kabuk atong slat karon? 4 na kabuok. Ingka pa din na unsa man oy nagkadaghan man na. Murag akong maintenance sa una ba, maintenance na ko pag sugod na kog inom para sugar usa pa to kabuok. Pag sunod check up after 3 months nahimong 2 kabuok. Pag sunod check up after 3 months nahimo ng 4 kabuok. Pag sunod check up after 3 months nahimo na 5 kabuok. Ani undang ko ni undang ko karon wala na koy maintenance. Pero daghan sa kay kog wa na kan-a lo stan lagi ang ako mga gilamian kay sa una wa na ginako kan-a. Pero dako sa nigtabang nako kay hasta ang lami nga makadaot sa akong pagkapari wa na nako tilaw. Nakaana ko kapugong magikos pagkaon kani pa bang hikapunon na disiplina pud ko
na disiplina sa ko pero na pagyapoy panagsa pero dili ka nakayo ka. Ana na siya. Pero ang atong slot nag-anam ni kadaghan kay nag-anam sa kadaghan ang atong mga buluhaton isip mga anak sa Dios o isip katawhan sa Dios. O di ba? Unsa man ray atong unang slot nga wa pa gini mahuman nya gikan para ba ni dito speakers na kong parokya ang grace. Pila na ray at ako mong tagag-update bi kay sig magkuan mo. Ang atong grace nakahalin na ta og 165,784 ka slots na pay 534,216 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Lipay kay Ginoo mahurot ni natog palit. Tag 100 ra gyud ni pesos. Nya naay 70 slot challenge para sa arang-arangan pagkabutang tag 7,000 ni siya per challenge. 307 pa ang nakapalit na tog challenge. Ang atong PPSC, Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, para ni sa ato dinhing nag-ongoing nga mga projects, mga repairs, murag hurot-hurot naman na tog repair, pero ang project na lang. Niabot na og 93,000 og 1 slot ang atong halin, na apay 6,999. Sa first part pa ni sa PPSC, na pa ni part 2, part 3, part 4, part 5, part... Kapadiroy, kadaghan ba na? Mura mo nagasanod, bahala mo diya, para mo na makalipay tas Ginoo. So, gamay na lang kayo nigkuwang. Yan, naani 162 slot challenge, na tag 16,200. 189 na ang atong nadawat. Ang atong DPR, dako-dako na sa taghalin, 31,934 na ang atong nadawat, tag 100 pesos per slot. Anya mo, igo siguro ni, maka-afford na ta paghimo og mga 53 kabalay. Nya adtong 3 days ago, nagsugod na ang paghimog balay, pero clearing pa sa lugar nga tukuranan. Basin pa next week or karong week, makakita na kita og balay nga nahumana. Pakpakan na to ang namalit og slot. Salamat kayo. Og ang ikaupat, special slot ni siya kay kutubra ni karong January 31. Kay maghimo ta dinhi og Fiesta Senior, sugod ang atong nobina inig ka January 22, nya magfiesta ta og January 31. Nya nakahukom ang atong PPC o PFC o PYCC sa among mga sabot-sabot nga maghimo ta og sinolog competition. Nya ang atong sinolog competition pagarepresentahan ang mga contingents sa siyam ka mga kabahin. Kabahin 1 ngadto 9. Andam na ba mo? Ay, tinog. Unya, ni budgeta, nako karon kay first pa man ni nato, gamay lang sa atong budget. So, sa among budget niabot og 1 million ang atong kinahanglan. Gamay lang usa, no? Ana. Gidakan mo ng 1 million? Ila ramang inang bonus dito sa Congress, 2 million. Bonus ra na inig-break nila. Ambot og unsa na sila ka importanteng mga tao ang naas Congress nga tagaan man gid sila bonus inig-break nila nga 2 million. Bot tinuod man na kay nangangkon man sila. Nya kita 1 million dako nga activity tibuok parokya ang mo activity mo ingon mo dako bonus. Malit nga imong sakyanan nga tag 7 million, tag 12 million, tag pila to ilang diskaya, tag 48 million. Sakyanan ra, nya kini ato tibuok parokya, activity nga makapalambo sa atong debosyon og pagtuos Ginoo pinaagi ni Santo Niño. Mulingo na mo diha. Nakayaw-yaw hinoon ko, Kita magugniyon kung ano mura basag ni palit og slot. Ni palit siguro mo. Sige, mao na. Nya
Ang ato aning gamitan una atong tagaag subsidy ang siyam ka mga kuan gamay lang nga subsidy para na lang starting funds tag 15,000 man siguro to kada suna o kada kabahin nya inig premyo na sa atong kuan murag mo average ang atong premyo og ang first prize sa sinulog yun nga performance pila to atong gisabutan murag 70, 60, 50 o niya pila to tag 20 man siguro to consolation na to o inana no basta naa diha sa atong mga premyo ginagmay ra guna di man nakabawi sa inyong gibuhat kay mugasto mo anag tag 200,000 niya premyohan lamog 70 nga cash pero ang ipremyo sa Ginoo ninyo nga mga pil ni ining sinulog manayaw mo diha mo support mo sa inyong contingents ug mamalitag slot ang ipremyo sa Ginoo nato 100-fold blessings kung unsay imong gi-invest i-times nag 100 sa Ginoo ana linya imong tupad ingna pahimuslan tani ingna ba inapahimuslan tani kay times 100 na ni oh santo ninyo guna unsa mo diha mo nang namaligya taog 10,000 ka slots nga tag 100 pesos per slot dali ra ba ning hotdon o dugay ang populasyon nato dinhi sa Compostela sa ato lang mga Katoliko murag naas mga 60,000 so kung ang tanang Katoliko gikas bata ngadto tiguang mopalit og usa ka slot karong adlaw hurot na ni unya ang ako sang mga followers sa YouTube sa ari lang ta mo base sa subscribers ato lang nang i-average na nasa 283,000 kung mamalit sa nag usa ka slot gikan karon hangtod sa January 31 40 ng slot atong madawat no para ni Santo Niño o para sa atong parokya o di ba murag wa man gid mo kalipay og as of yesterday nakahali na taog 99 ka slots oh nanalay 9,901 okay duha pa ka adlaw na tong baligya 99 na ka slots nya kani karon di man ni papulio ni Santo Niño di nimo palit og tagsa ka slot kay mo pauli mo dunay mahitabo ninyo unsa may mahitabo kung nipalit kag slot dunay maayong hitabo og di ka mo palit og slot bisag naa jud kay ikapalit pangandam kay wa malipay ang Ginoo nimo di ba ang kapadiroy ipalit man ni nakog pamahaw ayaw nagpamahaw karong adlaw ayaw pamahaw pag fasting ayaw pamahaw ni paditoy ipalit man ni nakog tambal ayaw inog tambal karon ayaw inog tambal ipalit nag slot padir ipliti man ni nako maglakaw mo ana o pay siguro gani og mahurot pa ng imong sugar o kahilis iniglakaw nimo hasta pang imong arthritis mga wa na kay na stress ang imong ugat sa sige lakaw di ba ana kamahal ang naggasto anang sugar o kanang kolesterol nya ilakaw ra na nimo kay imong gipalit og slot dire 100 pesos ra imong bayad exercise pa ka nakatabang pa ka i-times 100 pag yun ni Santo Niño ug unsa may atong tema sa Santo Niño karon nga mao say atong abbreviation sa atong slot Pit Señor selebrasyon sa pagsangyaw sa paglaom matod pa sa atong taga PPC ug PFC ato ning himuong tema pader kay nabahaan man ta dinhi murag wa nay paglaom kaayo ang mga tawo nga nawag agbalay karon og atong ipakita nga manayaw ta para ni Santo Niño sa January 31 aron pagpakita nga nilaom pataniya muna magsangyaw ta selebrasyon na sa pagsangyaw sa paglaom dinhi sa atong parokya nga naigo sa baha
wa kay ta maigos linog ug ato na lang sang iapil ang nangaigos linog ug uban pang mga kalamidad ug kining dako kay nato karong problema sa nasod kining korupsyon nga purtig yung korupsyon na daghan na gani karon mga military, mga colonel, mga generals retired ug active nang miya na sa ilang pagsuporta sa atong chief of staff kay wa na sila kauyon nining nahitabo karon gibati na sila og kahasol og kahiubos mao nang tungod aning korupsyon ato gyaponing sayawan og moingon ta naay paglaom basta naa si Santo Niño muna suportahin ninyo ha aron magmalampuso ning atong activities uban sa pagampo nga dili unta ta malipat nga kining mga katilingbanong kalihukan mao ni ang makapadayon sa Ginoo nga makaingon nato kini ang pinangga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayo nganong nalipay ang Ginoo kay atong gipalambo ang iyang simbahan nganong nalipay ang Ginoo kay sa pagpalambo nato sa simbahan paghinatagay di ta magsigig dinauay di ta magsigig kinawatay di ta magsigig pinatyanay di ta magsigig bisyo anang drogas pinaagi ni ana atong giwagtang gibuntog ang sala matud pa diri sa atong ikaduhang pagbasa niingon si Pedro kay nailan ko na nga ang Dios walay pinalabi pasabot makasasala man kag dili basta mo balik tas Ginoo iya gitang panggaon way pinalabi lingi ay mong tupad last na lang lingi ingna naa kay pinalabi sahay ra ba kamo mga ginikanan kusog kay mo ng favoritism kinsa may inyong favorite ang buutan o ang buangon ang buutan yun. Ang kinsa may paboritos pari, ang kusog mo donate o ang di gyud mo palit og slot. Ana. Ibaw na mo daan. Kinsa may inyong paboritong pari, kanang ma-entertain mo o kanang magduka mo? Kamo nga. Kung doon na ganitay favoritism, wa na ta maliwat sa Ginoo. Mao na sugod karon matud pa ni Kristo unaha gyud pag-alagad ang labing ubos so kanang wa nato mauyuni mao gyud atong higugmaog una aron kadtong atong nauyunan maapil tog higugma kay kun ang atong gihigugma o gialagaran ang ato rang giuyunan ma-rejected ang wa nato mauyuni mao na ang sulti ni Kristo nato nga mao sa iyang gibuhat whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Ang Cebuano ana, kung unsay imong gibuhat ngadto sa labing ubos sa imong kaigsuonan, maunay imong gibuhat nga rinako, maunay makalipay sa akong amahan.